Pre, nganong kasulod mo kung diri, pre? Kautang na ka, pre? Kasaban juga ni parin ni Muron. Yati ka pre, muadto ra man ka diri mangutang. To ana. Yate ka, pre! Magsulti, pre! Huwag ka pautang, di kay manumbag ka! Ayo, pre Buni! Asa ang balay, aning pare Buni? Ay! Mauli ni itong dusan danas. Datuan naman ning tawanan ni. Lah, ya siguro ning Mio ay. Atuon ko, be. Ayo! Pare Buni! Mag-uhag mo tayo naman! Ayan, napo si Papa. Mangutang na po di ba? Ang tuon na kami. Hey! Pare Buni! Woo! Grabe, mag-uhag motor ni May! Sinso naman kayo, bay? Hey! Woo! Hey! Kinsa may si panawag ron istorbo mangayo. Tadagdan makita si pao. Oy, pre, ikaw manday na. Ay sige ka para pre kay bagko kay na. To ana, gikasapaan na. Sige, mag-pick up sa motor. Kabuang bago ng gawas, bago mapuna ko ng kuha. Ay nagikapa kay wa pa nagipaduguan. Ah, grabe naman ni mo, pre. Ay! Arte naman kay ka, abi kay asinso na kay ka. Naunsan ta? Nawag ko diha. Hindi ta mag-istorya, ayaw kong sikasikahi diya. Naunsan man tao. Ay, baka magkag... Way utang ka mo uton sa buwa. Dali. Na, gipanaog pang Papa. Kasapaan din na ron. Ay sige pre, pabuta ko. Tao biya, pre. Naunsan. Kain tao, pre. Saan ituyo ni mo pre? Dili, ani, pre ba? Ay, kasuko po dayon. Wala mo sa ko pre, no? Sanay ka. Bago manini mong palit, pre. Unya day pre. Kanang nakasilip mong gugugod. Kay... Wa pa man itong aging adlaw. Nya karon na naman lagi. Nakatangala na pre. Basta na diri ako ana na. Yati no. Wa kay sobra na pre. Shut up! Good pre. Wala. Wa good pre. Bago na gani pero ay bulo hikapi-kapa lagi pre. Hikapa ba kay magasgas na. To ana. Tanawa lagi, gikasapaan na. Sa man na touchscreen kay maguba og kapon Ay ako ang mani pre. Ay hikapa kay bagto ba kay no? og maohon na pre. Wad ko na to tong pagkakumpare dili na ko. Di na ka dapat ako kumparehon kay nanam ni kakaulit di ay. Sige hikapa pre, hikapa. Pero ayaw di pre. Ayaw may magasgas lagi pre. Paro. Ay, di pa ka pahiram, di pa ka pahikap. Ano, mag-drive ka pre, mag-drive ka? Sayang pagkakumpare na to ana ba. Mag-drive ka pre. Sige pre, humot pa kayo, timuta. Ay pag inana pre, mo iyaga ika alam mo pa payo noon. Nagaligal ka testing, ikano? Tarong nga po ko. Sige, amay kayo tayo. Ay pre, ay nagkasuko pre. Tara, sulod ta pre, tanawon tigas ng balay. Yati ka pre. Katanawon ko nimo pero naguna-una ka. Ay, nasi kalampag na pre. Ano na? Ah, sige pre. Pre, mo na akong bagong balay pre oh. Ay, kaulaw dre. Ay, nga maulaw mo ko sa mga pre. Kumpare man ta. Kung saan man yung mga silingan mo diri pre? Ano mga chismosa pre? Nanapok man diri. Anak ko gina sila pre. Kay kabalo na mo sila na naisinso ko. Pero ano na pre, sulod na pre. Sige. Kakantan mo ron pre. Pre. Nganong nasulod mo kung diri pre? Magkautang ka pre? Yati ka pre. Muadto ra man ka diri kumutang. Yati ka pre. Pagsulti pre, huwag ka pautang, di kay manumbag ka. Inom pre. Ay, sige lakilak. Wait ko ta pre. Kaya pa kayo utang sa kwa dati. Baybayan lagi pa. Awa pa. Ang sirisunta. Unsa man pre? Iwasan para ka. Yan na pre. Huli na lang ko pre. Yati ka pre. May paywata ka na kumpare. Ang bigay dato na kay ka. Manumbag pa yun. Huwag di magpautang. Pili utang. Di kay magkapilang na nagkumbag. Awa pa. Nabukbukan na noon ka. Bayad lagi pa. Luya Papa. Ay.